Ma, Saan naman si tuyo ni mo ba? kanang naglumba ni mo, dagan gabi ni Papa, ma. Ikaw nga, portigid mo mo dahil paminaw ba? Ang saan naman pwede mo nadungog? Yan naman to si Papa, mga. Paspasi. Ma, Saan naman pa? makaw ng shit, ma. Hindi mo na magtaon, yun ang nakaingon magkaan na niya, iba? Nianam kagabi. Shit, kalame. Nanawag po yan ng Tagalog ba? Hindi ko kabulong Tagalog? Sige, ako bahala ko mo tagal. Sige, baga. Sige. Hello? Hello? Kumusta na ang iyong lagay? Kamusta yung lagay? Ina, ganun pa rin, nagbitay-bitay. Hello? Ganun pa rin, nagbitay-bitay. Payo! Kaya ni-ara ka din niya ba rin? Oy, kaiso ko mo pre. Diyon siya matarin mo akong anak. Naghilak mo lang ito. Ha? Mo man ako na itong libunalan. Ingon na ni magunad pre. Wa man ko'y batasan ng imong anak. Unsa? Wagin ko isa, nga na nabunalan siya. Kaya giingnan ako niya, nga batik kong naong. Unya, pag humana mo bunar sa kong anak, nagwapa ka. Nagbuwag na din mo si mong uyab, Jen? Oo, kaya ako manasakpan, nga dunay ko yung babae. Aw, basig iyar tong mama. Mama na ito, nga iya magilips-tulips. Aw, mayor po doy, nga imong gibuwagan. Mulang, Unya, single na karon. ay lain pog double. Ingon dito ko nimo sa una, nga ako nalay uyaba. Unyag ikaw pa akong giuyab, di ka ako ni mo pasakitan. Ay di, oy. Kay, di man ko magpasakop. Biliba dyan ako ni mo, maoy. Kay bisag tiguwang naka, wala dyan na usab imong nawong gihapon ka og kwarta. Nay, unsa naman pod, kasama pa ni mo. Nakoy pagutanan na ba? Unsa ba na, dali kay busy kay ko dire. Ganun ba ti makugnaong nay? Kinsa ba ingon ba? Ang ato ko mga silingan? Ingon god kay liwat ko nimo. Ay kay ngano, gigupahan day ka nako. Sorry na ba? Suhihan ang budlat ni mong mata. Doon sa bukog, medyo na pakistorya ha? Ganawa man kami itong kakapon eh. Napatuon mo ang kanila mga magpapa. Nakalimot gani ko. Alibay naman sila imuha ba? Mausugod ka ron, putlo na nako ang unsa may naanato. Ikaw di bahala. Total, di man po uyab. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan diha, ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gid father diha gid sa dagat. Uy, murag isda. Lang ka na father, usahay gid kay sa dalan. Sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay dito kunya ko anon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Padre, ako taning pabunyaga ng akong anak. Sa may ipangalan mo sa anak mo. Toyota, padre. Toyota? Uy, maglisod kitag pangalan niya ng maong pangalan kay ngalan ka na susa ka sa kanan. Pwede na, padre, oy. Magbuot pagit ka mo ka na ako, na ako may pare. Nganong pwede man lagi ng Mercedes, padre. Na hala. Sige, naon niya. Kung sa may gusto mong ibindita na to, diesel o gasolina?